alam ako. Kingali nga nga kain o. Sa salong nga lang, awa-awang kaya ba may do? Olo ansi di siya rin sa Lisa, kaya Lisa. Lisa, linga ko sa mabich. Napiko ba? Kira piko ba? Sorok kiga, sasman. ano? Ya, bawa si kupit. Wala fa'in mo pa. Angay palo ka rin sa pipi. Ore, ang nga palo kalpas. Ano? Kalifan. Ayaw nga. Mamay, sumikyak ko nga din. Uy, kalufay. Ukili isang mali ako. Iya. Ang mali ako ay baksaw off. Iya. Jadi kama sore malah tinggal ketimbang. Apa yang lang ako na kafe kami mo po. O man ko. Kaya piyo. Biyan. Iole le piko na iya. Iole. Yun. Ngay ka ko may dok. Iole. Sa kaya mo so piyo. Ay, me fayong. Ata kali siya ko ka para ya piyo. Ito siya rin. Oh iya, ini sana wala. Ana ay. Say ko iki. Vale, ale ko fiari oli. Say ko ka kakawala ipa fiari iya. Bapak Iya. Alam niya iya. Ah? Kami tiyak na kaya kaso. Soli ito kawialo file may ali kele usang mali ah. Alam. Balaw. Lala lang ke mga on. Lang mo. Sige. Ya, nga bani wa umang fa nga. Fakat siapa kali nga ba nga? Kan ba nga? Ese vale ave masikin. Vai vale fogo ele só nga. Sofa. Olha. Heavy. Ngayon. Ayaw wat. Kimbo Kung sabi. sa mese wipes nga ni. Kimbo sabi ko siya. Kusaka wala po ilay sa puno. Ang kurangan. Pagkukurangan. Pagkukurangan eh. Lo ansile askadi ya. Men nama servisa kero. Ay, isa wansi o sama. Bisa piko ba man piko ba. Ewa papa ko piko ba mo. Nangam ya. Sige ha. Papa udah oke ya. Piko ba. Kero Ya, piko. me ay to farong kaya piko ba. Ang kamakahi ele na ako. Tera kani yo. Le askadi kani. Ay. Sabi ko sa kung wala na niya. Balaw ako.